Mag-ampo ta. Maluluyong Amahang Diyos nga naghigugma kanamo sa katapusang panahon nga imong gitagana, taliwala sa daghang mga tawo sa kalibutan, o namin imong gitawag o gihatagan og kaluwasan. Sa daotan og sa makasasala nga kalibutan, gibulag nimo kami ingon nga balaan, ug kami nagpasalamat sa imong dakong grasya nga kanunay nagapabilin kanamo ug nagatabang kanamo aron makaalagad kanimo sa sulod sa iglesia sa Ginoo. Nga kung asa ikaw kay nagabuhat ug nanguna kanamo, aron kami magkinabuhi nga magasunod sa imong pulong. Ginoo, nining orasa kami nga giluwas pinaagi sa imong bililhong dugo kay nagkatigom sa imong atubangan aron makakat-on sa imong pulong ug sa pagkigambit sa imong balaan nga panagtigom, ug tungod niini nagapasalamat kami kanimo. Giyahi ang matag usa kanamo, gig-una kami sa imong maluluyong kamot, ug giyahi kami labaw pa sa imong grasya, pulong ug gahom sa Espiritu Santo aron kami mahimong hingpit ug lig-on. Kami nga mga huyang gihapon kanunay kami nga napakyas sa pagbuhat sa imong kabubuton, ug kami kay nagbuhat sumala sa unod. Ginoo, lig-una kami sa among mga kahuyangon, giyahi ang matag usa kanamo, giyahi kami pinaagi sa imong pulong ug gahom aron sa nahibilin namong kinabuhi, makakinabuhi kami og insakto para sa imong kabubuton ug para sa himaya sa Dios. Ubani unta nimo ang mga iglesia sa tibuok nasod, ang mga iglesia sa tibuok kalibutan ug ang mga brothers ug sisters nga nagaamping sa ilang pagtuo ug nagsangyaw sa ebanghelyo bisan sa lisod nga sitwasyon. Puna sila labaw pa sa imong grasya, pulong ug gahom sa Espiritu Santo aron makalakaw sila ingon nga mga anak sa Dios, ug makapamatuod sa ebanghelyo sa imong grasya sa daghang mga nangawalang kalag. Tabangi kami nga madala ang daghang nangawala nga kalag paingon kanimo, aron sila kay makadawat sa kaluwasan ug ang buhat sa Dios kay matuman labaw pa. Amahang Diyos, sama sa kanunay minimong gitabangan o gigiyahan pinagi sa imong grasya, among giampo nga hatagi nimo og labaw pa nga kagawasan, kalinaw ug kaluwasan kini nga nasod. Niini nga katapusang panahon, hinaut nga makaalagad kami kanimo ug mapakaylap ang World Mission nga walay babag. Ginoo, hatagi kining nasod og labaw nga kagawasan, kalinaw ug kaluwasan. Kami kay hingpit nga nagampo nga ikaw ang manguna sa tanan nga mga nagamando sa politika aron sila kay magbuhat nga naikahadlok sa Dios sa ilang kasing-kasing. Maglakaw sumala sa imong kabubuton ug magbuhat sa tanang butang para sa kalinaw sa imong balaang buhat. Ginoo, ikaw ang nagahatag sa pulong nga among gikinahanglan sa saktong panahon ug nagtudlo kanamo sa dalan nga among pagalakwan. Bisan pa niining mga orasa, tabangi kami nga mahibaluan ug masabtan labaw pa ang imong pulong nga ganahan imong ipadayag kanamo ug masabtan namo ang imong balaan nga kabubuton. Kami kay hingpit nga nagaampo nga imong bantayan ang mga naipisikal nga sakit, ang mga huyang sa pagtuo ug ang mga brothers ug sisters nga dili namo kauban karon. Hatagi sila og igong grasya kini among pag-ampo sa ngalan ni Jesus. Amen. Nahuman na di ay ana ako sa lalom nga pagpalandong ug kini kay kalit nga nahuman. Salamat. Atong tan-awon sa Mateo chapter 6 Mateo chapter 6 verse 9 hangtod sa 13.
atong basahon sa Mateo chapter 6 verse 9 hangtod sa 13. Busa managampo kamo sa ingon niini, Amahan namo nga naa sa langit, pagabalaano ng imong ngalan, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ang imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ihatag mo karon kanamo ang tinapay namo sa matag adlaw, ug pasayloon mo kami sa among mga utang, sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Ug dili mo kami pagadadon sa panulay, kundi luwason mo kami sa kadaotan. Amen. Sama sa atong gikat-unan nga detalyado mahitungod sa pagampo nga gitudlo sa Ginoo karong adlaw ang ikapitong higayon o ikapito ka sesyon. Murag halos tanan katambong sa iglesia kay nasa ulo na ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo. Sukad gamay pa ako, gina-recite nako kini kada Domingo ug Miyerkules. Mao nga nasa ulo na nako kini maayo, sama sa pagsulti sa usa ka spell o lamat. Giingon ba niya gisulti sa manini o giingon ba niya nga magampo sa mani anak? Oo, importante nga masaulo kini. Apan ang atong pagampo kay kinahanglan gisumala sa mga pulong nga gitudlo sa atong Ginoo. Dili pasabot nga magampo ta sama ni anang paagi lamang. Daghang mga butang ang angay natong iampo. Apan ang pagampo nga gitudlo sa Ginoo kanato kay usa ka pananglitan sa pagtudlo nga nagapakita sa sentro og importanteng sulod sa atong mga pagampo. O kining pagampo nga gitudlo sa atong Ginoo kay ang kinahanglan natong sundon. Sa mga awit chapter 17 verse 1, O Jehova, ang matarong patalinhugi ang akong pagtuaw, patalinhugan mo ang akong pagampo nga wala magagula sa mga ngabil nga malimbongon. Dili nato masulti ang mga mapalimbong nga bakak sa atubangan sa Dios kung kini kay wala sa atong kasing-kasing. Makita ang Ginoo pinaagi sa atong mga kasing-kasing. Ang ubang mga tawo sa dihang nagampo sila kay nagasulti og maayo sama sa agas sa tubig. Nagtuo sila nga maayo ang ilang pagampo, apan dili. Bisan magampo ta usa ka pulong lamang, ang usa ka matinud-anon nga pagampo, kinasing-kasing nga pagampo, usa ka pagampo nga nagagikan sa kailaluman sa atong kalag nga adunay tinuod nga konsensya, kay ang pagampo nga gidungog sa Ginoo. Kung magampo ta, ayaw pagampo nga murag dili kini importante kung kini ba kay dunggon o dili sa Ginoo. Kung ang atong pagampo kay dili dunggon sa Dios, para sa unsa pa ta magampo? Giingon sa Biblia nga kung kita magampo, ginapatalinhugan kita niya. May uban nga nag-ingon, kung ang daghang mga tawo sa kalibutan kay magampo og dungan, magdunggan kahatanan sa Dios, siguro mabug-atan na siya. Apan ang Dios dili sama kanato. Giingon sa mga Psalm awit chapter 147 verse 4, iyang giihap ang gidaghanon sa mga bituon. Walay bisan kinsa ang nakahibalo kung pila ka buok ang mga bituon sa kalangitan. Apan kini kay naihap na sa Dios sa sinugdan pa lamang. Wala niya kini ginaisip sama sa atong ginabuhat. Dili na niya kini kinahanglan ihapon. Tungod kay nahibaluan na niya ang kining tanan. Wala lamang niya kini ginaisip, kundili nagakinahanglan siya kanilang tanan sa ilang mga ngalan. Tanan ba kini? Sa Mateo chapter 10 verse 30, si Jesus mingon, apan bisan ang mga buhok sa inyong ulo naisip ang tanan. Nahibalo niya ang sakto gidaghanon sa mga buhok sa atong ulo, nini orasa, ang akuag ang imuha. Nahibalo pod niya kung pila ang nahulog ug ang mga bagong tubo. Unsay buot ipasabot nini? Buot ipasabot walay butang nga wala mahibalo sa Dios.
nahibalo pod niya ang atong makasing-kasing. Giingon sa Awit chapter 139, ikaw nahibalo sa akong paglingkod ug sa akong pagtindog. Ikaw nakasabot sa akong hunahuna bisan sa halayo. Ang Diyos nakahibalo sa tanan. At tubangan sa Diyos, unsa ang pwede natong maitago? Ug siya miingon nga magampo kita. Siya kay naay kalipay sa atong mga pagampo. Giingon sa Biblia, sa dihang kita magampo, gipatalinhugan niya kita. Sa Mateo chapter 7 verse 7, pangayo kamo ug kamo paghatagan, pangita kamo ug kamo makakaplag, pagtuktok kamo ug kamo pagablihan. Sa Santiago chapter 4 verse 2, mingon, apan wala ninyo hiagumi kay wala kamo mangayo. Mingon siya nga kung kita mangayo, siya kay mohatag kanato. Apan kung dili kita magampo, dili pud siya mohatag. May mga higayon nga ang Dios kay nagahatag bisan wala kita nagampo. Apan gusto niya nga dunggon ang mga pagampo nga nagaampo ug tabangan sila. Mao kini ang rason nganong ang pagampo kay importante kaayo sa atong kinabuhi. Kung ang bana sa asawa kay magahin og usa ka adlaw nga magkauban, o kung ang mga ginikanan ug ang ilang anak kay nagagahin og usa ka adlaw nga magkauban, wala magtinagnanay, walay bisan unsa ka pulong sa matag usa, kini kay katingalahan, di ba? Ang pagsulti o komunikasyon kay kabahin sa paghatag og pagdawat. Kini kay kabahin sa pagpaambit sa atong kasing-kasing. Bisan sa pakikistoryahanay sa atong mga higala, kung dili ta sincero nga pakaaron ingnon nagabakak. Ang pagkahigala ay kay maguba diha sa madayag nga paglimbong. Aron kita kay makaampo og insakto, kinahanglan aduna kitay maayo nga relasyon sa Dios. Kung ang atong kasing-kasing kay layo kaniya og kita kay magkinabuhi og sayop nga kinabuhi, bisan pag nagampo kita sa Dios, dili kita niya dunggon. Sa Awit chapter 66 verse 18 mingon, kung sa akong kasing-kasing nagapalandong ako sa kadaotan, ang Ginoo dili magapatalinhog kanako. Kung kita magampo ug tungod kay nagatanaw ang Dios kanato, kinahanglan natong susihon kung adunay sayop kanato. Dili matinud-anon nagatagong mga sala, kung anaa kinahanglan nato kini ipadayag. Talikdan kini og mangayo og pasaylo. Og kanunay natong kuptan ang atong relasyon sa Dios pinaagi sa pagampo. Kini kay ang kinabuhi sa pagtuo. Oo, importante ang makugihon sa pag-attend sa church. Apan, unsa ang atong ginabuhat kung muanhi ta dinhi? Ang church kay naay Chinese character nga buot pasabot nga magtudlo ug magtigom. Ang church kay usa ka lugar kung asa kita magkatigom aron madawat ang mga pagtudlo sa pulong sa Dios aron makatunan kung kinsa ang Dios, unsa ang grasya nga gihatag kanato ug kung unsa ang iyang kabubuton. Pinaagi sa pulong nakatunan nato kining mga butanga. Unsa ang pagampo ug unsaon nato pagampo aron madungog sa Dios, mao nga kita nagaanhi sa church. Sakto ba? O kinahanglan natong ikinabuhi kini. Ang Biblia nag-ingon nga kadtong nakadungog lamang sa pulong ug wala magbuhat niini nagalimbong sa ilang kaugalingon. Busa sa Santiago chapter 1 verse 22, kay kung may bisan kinsa nga magapamati sa pulong ug dili magtutuman, siya sama sa usa ka tawo nga nagatan-aw diha sa usa ka salamin sa iyang nawo nga kinaya. Busa, dili lamang ta magampo ug tapuson kini sa amin. Kinahanglan mo lihok kita atubangan sa Dios sumala sa atong giampo. Kung maayo ang imong pagampo apan ang imong gibuhat lahi sa imong giampo, kana nga pagampo bakak usab. Ang pagampo dili matapos sa amin lang. Pananglitan dili mahuman sa pananglitan sa Mateo chapter 6 verse 10, umanhi ang imong gingharian, pagabuhaton ng imong kabubuton dinhi sa yuta, maingon sa langit. Ang kabubuton og plano sa Dios na planuhan na, og ang kabubuton sa Dios natuman sa dinhi sa yuta. Sa unsang paagi kini natuman? Ang kabubuton sa Dios natuman pinaagi sa mga naluwas nga mga balaan, mga anak sa Dios. Ingon nga ang tanan nga mga hunahuna sa ulo natuman pinagi sa lawas,
Ang mga plano sa ug kabubuton sa Dios kay natuman pinagi sa mga naluwas nga mga balaan. Mao nga kung kita na magampo, hinaot nga dinhi mahitabo sumala sa kabubuton sa Dios. Mabuhi man kita o mamatay, hinaot nga kini sumala sa iyang kabubuton. Adunay usab usa ka himno Salmo chapter 33, o kamong mga matarong kaysa mga matulid matahom ang pagdayig. Ang mga himno dili angay kantahon isip usa ka bakak. Ang mga himno unsa kanindot ang lyrics, di ba? Dili kini sama sa mga pop song nga himo-himo. Kung tan-awon nimo ang mga himno, adunay mga lyrics ug mga composer. Adunay pipila nga gisulat sa usa ka tawo apan kana talagsaon. Ang mga lyrics mao ang mga balak, mga gipahayag sa mga naipakatawo pag-usab nga mga Kristiyano isip ilang pagpamatuod sa pagtuo gikan silang kasing-kasing. Adunay daghang mga balak sa mga salmo. Ang kadaghanan mao'y mga balak ni David nga mga nagapahayag sa pagtuo. Ang mga himno adunay mga pagpahayag sa pagtuo, mga pagpamatuod ug mga leksyon bahin sa Kristohanong kinabuhi. Daghang mga butang, dili ba? Kini kay mga pag-ampo. Busa, kung imong tan-awon ang mga lyrics sa himno, kini maayo nga gipahayag kaysa usa ka ordinaryo nga sermon. Kung ang usa ka balak gisulat ug adunay magdugang ug musika niini ug kantahon kini mahimong usa ka himno. Ang mga lyrics sa himno mao ang tinuod nga mga balak nga gisulat sa gipakatawo pag-usab nga mga Kristiyano. Kinsa may pahayag ug may desisyon nga magpuyo sa kinabuhi sa pagtuo nga ilang nasabtan ug matinud anong kinabuhi. Busa, kung ang usa ka tawo mubutang og musika sa usa ka pagpamatuod sama sa usa ka balak, ang sulod kinahanglan nga sama sa atong kinabuhi kung kita mo kanta sa himno, dili ba? Pananglitan, adunay usa ka himno gisulat didto, I love you more than before. Apan kung ang kasing-kasing I love you more than before. Apan kung ang kasing-kasing sa usa ka tawo nahigugma sa iyang kaugalingon sa lapi, gigugma niya ang kalipay labaw sa Dios, I love you more than before. Nan, unsa ang isulti sa Dios? Hulat, usa. Kanus ako nimo gigugma. Tubag ako. Kinahanglan nga higugmaon ta sa Ginoo kada adlaw, di ba? Mausab sa himno. All past desire toward the word long ago disappeared. Ang tinguha alang sa kalibutan dugay na nga nawala. Kini kinahanglan nga mawala. Ang mga Kristiyano kinahanglan nga mogpahalayo sa kalibutan, ug kung sila mogpahalayo sa kalibutan, sila kinahanglan nga mopaduol sa Dios, dili ba? Ang kanhing kaibog sa kalibutan dugay na nga nawala. Unya mangutana ang Dios, nawala na ba gyud nga kana nga tinguha? Samtang ang ilang mga tinguha tutunlan puno sa tinguha alang sa kalibutan, sila nagadayeg, all past desire toward the word. Sila maayo sa pagpamakap. Adunay miingon nangga limbong sila. Ang mga magtutuo ni Jesus muadto sa simbahan matag Domingo ug sila mamakak. Kanusa ang mga magtutuo mamakak kang Jesus sa simbahan? Sila nagampo og nag-awit og mga bakak ug usahay mohatag pagani sila og bakak nga mga pagpamatuod. Kung naghunahunaan ako, posible kini. Nag-awit sila og mga himno nga dili gikan silang kasing-kasing ug nagampo dili alang sa Dios nga makadungog apan alang sa ubang makadungog. Kini walay kalabutan sa Dios. Kini nagalimbong sa ilang kaugalingong konsensya ug naglimbong sa Dios ug kana mao'y pagkasalingkapaw. Dili kana angay buhaton. Dili importante ang pag-ampo sa nindot ug hapsay nga paagi. Pero bisan ang tawo dili kahibalong mag-ampo, pananglitan, ang bata moingon, Mama, Papa, nakasabot gihapon ang Dios.
May mga tawo nga dili makahibalo magampo. Mao nga balik-balik nila nga ginasulti ang amahan. Kabalo ang Dios sa tanan. Tungod kay siya nahibalo sa atong mga kasing-kasing. Unsa imong gustong isulti? Unsa ang imong gusto? Importante gayud ang pagampo. Kini usa ka pagampo nga gusto sa Dios nga dunggon, usa ka pagampo nga gidungog sa Dios. Naghunahuna ko nga ang unod sa pagampo sa Ginoo mahimong makumpleto sa duha ka mga sermon sa dihang ako nagtuon niini. Apan hangtod karon nagpadayon kita sa pagtuon niini. Kung mag-andam kog sermon, mas daghan kog nakatunan sa Biblia. Adunay daghang hinungdanon nga mga leksyon gikan sa sulod niini. Sa Mateo chapter 6 verse 12, dinhi ako mihunong sa paghisgot sa miag higayon ug pasayloon mo kami sa mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Gipasabot ko kini og gamay sa katapusang sermon. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang pasayloon mo kami sa among mga sala. Adunay mga nag-ingon, kini mao ang sadihang nga kita nakasabot sa grasya sa Dios ug naluwas. Sa Hebreo chapter 9 verse 12, si Jesus miingon, pinaagi sa iyang kaugalingon nga dugo sa nakabot niyang walay katapusang pagtubos. Ug dili ko na pagahinumduman ng ilang mga sala ug ang ilang mga pagkamasok pilon. Ang dugo sa Ginoo nagpasaylo sa atong mga sala hangtod sa kahangturan. Kung wala ang walay katapusan nga pagtubos, walay hingpit nga kaluwasan. Kung adunay gamay nga sala nga wala mapasaylo, walay kaluwasan. Apan dili nato kini mabayran. Bisan pag muhilak ta, dili mapasaylo ang atong mga sala. Bisan usa ka balde sa luha, ang atong mga sala dili mapasaylo. Bisan sa usa ka buhok. Usab, bisan kung kita magbuhat og maayo ug dakong mga buhat alang sa Dios, ang atong mga sala dili mapasaylo. Bisan ang salapi dili makahimo ni ana. May mga tawo nga naghunahuna nga kung may problema sila sa Dios ug maghatag sila og dakong mga halad ug maghimo og maayo mga buhat, pasayloon sa Dios ang ilang mga sala. Pero dili ingon ana. Ang Dios dili usa ka persona nga makakita sa ingon nga mga buhat nga magpasaylo. Kaya ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Nagtumong sa mga problema human sa kamatayon kaysa kamatayon sa pisikal nga lawas. Ug ingon nga kini ginatudlo alang sa mga tawo ang pagkamatay sa mga kausa ug sa tapos ni ang paghukom. Ug ang mga patay paghahukman sumala sa ilang buhat ug gitambog sa linaw nga kalayo ang ikaduhang kamatayon. Kanang ikaduhang kamatayon mao ang problema. Adunay mga tawo nga paghahukman sumala sa ilang mga buhat ug moadto sa impierno. Ug bisan ang mga tawo nga maayo ang pagkinabuhi ngadto sa impierno kung dili sila maluwas. Bisan pa adunay mga tawo nga naglimbog nangawat pagpatay, paglugos ug wala motuman silang mga ginikanan ug moadto sa impierno ug magantos hangtod sa kahangturan hangtod sa ilang mga sala. Mao nga sabog na chapter 20 verse 12, ang mga minatay gipanghukman ingon sa mga butangan hasulat sa mga basahon sumala sa ilang mga buhat. Busa sa dihang hukman na sila, adunay record sa krimen ni anak tuiga. Unya adunay balawod nga magtudlo sa matag silot ug ihat. Busa ang maghukom paghamtang og sentensya sumala sa kabugat sa krimen nga nasulat sa balawod. Ayaw kini ang tibuok kinabuhi nga nabilanggo sa silot sa kamatayon. Adunay kalainan sa silot. Karon panahon na panagsa na lang gipatuman ang silot sa kamatayon. Sentensya na lang sila og napulo ka tuig nga bilanggo ingon ni ana. Sama ni ana, ang dili luwas na tawo kay moadto sa impierno apan ang silot kay lahi sa impierno. Busa, sultihi ko ang usa ka dili luwas nga tawo sa paghimo sa gamay nga sala kung dili sila gusto nga maluwas. Lahi ang silot kung gamay ra ang ilang nahimo nga sala. Apan init ra ba ang impierno? Ang impierno kay mao ang impierno.
Bisan panihan ang bayad sa sala, dili ang kamatayon sa unod. Apan ang butang din himaw ang hukman ug maadto sa linaw nga kalayo, ingon nga ikaduhang kamatayon. Si Jesus, ang bugtong anak sa Dios nga walay sala, namatay alang sa atong mga sala. Nagula sa iyang dugo. Ug niingon, unsay buot nahingpit na unsay buot ipasabot sa gingon dinhi. Natapos na niya ang buluhaton sa pagpasaylo sa atong mga sala. Gipasaylo na ang imong mga sala. Naluwas ka. Parehas ra. Ang tanan nimo mga sala gipasaylo na. Ang buhat sa pagluwas kanato nahuman na. Siya mianhi aron sa pagluwas sa mga makasasala. Siya mianhi aron sa pagpasaylo sa mga sala sa mga makasasala. Maura gihapon nga butang. Busa sa unang Pedro chapter 1 verse 18, sa hingsayran ninyo nga kamo wala pagtuob sa gikan sa walay pulos ninyo nga pagkinabuhi nga inyong gipanunod sa inyong mga ginikanan, pinaagi sa mga butang nga magabok ingon sa bulawan. Ang bililhong dugo ni Kristo, ang bugtong anak sa Dios, ang kordero sa Dios, kay namatay ingon nga usa ka halad nga pantubos o gibubo ang iyang bililhong dugo aron wag tangon ang atong mga kasalanan. Kung motuo ta niini na tay walay kondisyon ug walay katapusan nga katubsanan. Hingpit nga kaluwasan. Gibayaran niya ang atong silot para sa atong mga sala. Kay ang bayad sa sala mao ang kamatayon. Ang kamatayon sa katapusan kay mao'y paghukom ug kalaglagan. Ang mga luwas kay dili nasilutan. Giingon sa Juan chapter 5 verse 24, ang nagapatalinog sa akong pulong ug nagatuo kaniya nga nagsugo kanako may kinabuhi nga walay katapusan ug dili pagahukman sa silot kun dili miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Kinabuhi nga walay katapusan. Ipasabot kay wala nay paghukom nganuman tungod kay si Jesus kay gihukman imbes nga kita. Mao nga wala nay rason nga kita kay hukman. Kung dili miagi nagikan sa kamatayon ngadto sa kinabuhi. Mao nga kini kay hingpit nga kaluwasan. Ingon ba nimo siya nga dili nimo siya anak? Dili, walay ingon ni ana naa gihapon ang relasyon sa dugo. Pero usahay nay problema. Sa una mingon ka, amahan, ug siya moingon, umari ka dinhi akong anak. Pero kung makasala ka sa imong amahan, mahadlo ka nga moatubang niya. Nahadlo ka nga tawgon siya amahan. Lisod makigsulti sa imong amahan. Moingon siya, ikaw, dili ka makig-uban sa imong amahan? Busa, sa unang Juan chapter 1 verse 6, nga ang Dios mao ang kahayag ug kaniya wala gayud ing kangitngit. Kung maingon kita nga may kaambit kita uban kaniya ug nagalakaw kita diha sa kangitngit, ang kangitngit kay sala, ang kangitngit kay kaulaw. Dili ka makabaton og panag-uban o pakig-uban sa Dios kung nagalakaw ka sa kangitngit imbis nga nagalakaw sa kahayag. Kung moingon kita nga may pakigambit kita uban kaniya ug nagalakaw kita diha sa kangitngit, nagabakak kita ug wala kita nagabuhat sa kamatuoran. Usa ka bakak ang pag-ingon nga ikaw adunay pakigambit sa Dios. Dili ka makaingon nga ana kay fellowship kung wala ka nini. Baka ka na. Apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag, ang paglakaw diha sa kahayag kay ang pagkinabuhi nga walay kaulaw sa atubangan sa Dios. Syempre, kini kay wala nagpasabot nga kita gawas nun na sa sala o kita dili na makasala. Ang paglakaw diha sa kahayag kay nagpasabot nga ana ata sa dapit diin ang sala kay gipadayag dayon. Ang mga tawo sa kangitngit kay nagapaningkamot sa pagtago sa ilang kaugalingon. Apan dili sama ni ana ang ana sa kahayag. Ang uban nga mga sala kay dili tinuyuan o wala naangguhan nga mga sala. Samtang ang uban kay tinuyuan nga mga sala. Ang usa ka pananglitan sa wala tuyo nga sala kay mao ang kalit nga ikaw nasuko, nagdumot o masakitan tungod sa imong karaan o dili mausab nga kinaiya. Mao ni ang sala nga mugawa sa imuha kay wala pa ka nausab. Gitawag kini nga dili tinuyo nga sala. Ang tinuyo nga sala kay magsugod sa imong hunahuna ug molambo isip usa ka plano. Kini mao ang giplano nga sala. Kini duha ka klaro nga lahira. Apan kung magalakaw kita diha sa kahayag, maingon nga siya ana sa kahayag, may kaambit kita sa usag-usa ug ang dugo ni Hesukristo nga iyang anak nagahinlo kanato gikan sa tanang sala.
Ngano man nga kinahanglan nga mahinlo ta pag-usab bisan pa og napasaylo na ta, gipasabot nako kini kaninyo sa miaging semana. Kini kay nagpasabot sa matag sala nga atong nahimo human maluwas ta. Ang bayad sa sala kay gibayran na hangtod sa kahangturan. Apan naay mga sala nga atong nahimo sa atong kinabuhi bisan human kita natawo pag-usab. Sa Juan chapter 8 verse 11, ang mga Hudyo nagdala og usa ka babayi nga nasakpan nga nanapaw. Ug sila mingon, ug sa kasuguan si Moises nagsugo kanamo sa pagbato sa mga ingon niini. Busa ikaw unsa imong giingon mo? Namunit naunta sila og batohon ang babayi apan mitubag si Jesus. Kadtong walay sala kaninyo, pasagdi nga maoy mouna pagbato sa bato kaniya. Naa siya gisulat sa yuta. Human niini kay binagsa sila nga namahawa gikan sa mga katigulangan ug bisan hangtod sa pinakabata. Ngano nga tigulang ang unang namahawa? Kay kung mas taas ang imong kinabuhi, mas daghan sala ang imong mahimo. Busa ang tanan kay mibiya. Ilang gibuhian ang mga bato ug sila kay mibiya. Unya, nahilong. Nagkurog ang babayi sa kahadlok nga mabato siya hangtod mamatay. Apan, kalit nga nahilom ang iyang palibot. Wala ba'y tawo nga mihukom sa silot kanimo? Wala, Ginoo. Ug si Jesus mingon kaniya, bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Ang nag-inusara nga naay katungod sa paghukom kaniya kay si Jesus. Si Jesus kay ang Dios ug walay sala. Apan si Jesus mianhi aron sa pagpasaylo sa mga sala sa mga tao. Mianhi siya aron sa pagluwas. Buot ipasabot akong dawaton ang paghukom nga angay kanimo. Mamatay ko imbis nga ikaw. Busa ikaw kay gipasaylo. Bisan ako dili usab maghukom sa silot kanimo. Niadtong panahon na si Jesus kay wala pa namatay. Lakaw ka ug sukad karon ayaw ra gayud pakasala pag-usab. Si Jesus nagsulti sa parehong butang kanato karon. Bisan unsa pa ang atong mga sala, gipasaylo kita sa Ginoo. Oo. Apan siya miingon, ayaw na pag-usab. Human ka maluwas, ayaw na pagpakasala pag-usab. Nindot kaayo, kung human kita maluwas, ang atong mga kasing-kasing kay kalit nga mahimong putli ug anghel. Apan dili ingon niini ang sitwasyon. Ang kasing-kasing malimbungon labaw sa tanang mga butang ug hilabihan gayud pagkadaotan. Naatay makasasala nga kinaiya nga atong napanunod gikan kang Adan. Unsay angay natong buhaton niini? Kinahanglan ta nga magbag-o. Human ta maluwas, kita kay mausab pinaagi sa balang espiritu ug sa pulong. Mao nga si Jesus miingon sa Juan chapter 17 verse 17, balaanon mo sila sa kamatuoran, ang imong pulong mao ang kamatuoran. Ang tawo nga natawo pag-usab kay gibalaan adlaw-adlaw pinaagi sa kamatuoran. Ang pagkabalaan kay mao ang pagkalimpyo. Sa unang Juan chapter 3 verse 1 hangtod sa 3 ug sa mosunod nga mga bersikulo, kini nag-ingon nga sa pagbalik ni Jesus, kita kay mahimong sama kaniya. Og ang tanan nga adunay niining paglaom diha kaniya, nagaputli sa iyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Inigabot sa Ginoo ang atong mga lawas mausab ngadto sa mahimayaong balaan ug hingpit nga lawas sama sa iyang lawas. Busa unsa ang angay natong buhaton? Kita nga aduna niini nga paglaom. Ang atong mga kasing-kasing ug kinabuhi kay kinahanglan nga padayon nga mabag-o. Kinahanglan limpyo kita. Gaputli sa iyang kaugalingon, maingon nga siya putli. Unsaon nato pagkaputli? Balaanon mo sila sa kamatuoran. Ang pulong nga balaan ug putli kay pareho ra nga pulong. Uban sa tabang sa balaang espiritu, kita kay nausab sa hinay-hinay samtang kita maminaw sa pulong, magampo, musunod ug magbuhat. Kahibalo mo nga kung ang usa ka bata kay matawo,
siya kay malibang og mangihi. Wala siya kabalo kung ganahan ba niya ang mga tao o dili. Sakto? Kung sila kay mangisog, gahi ang ilang ulo, kung ganahan sila nga muhilak, kay muhilak sila. Apan sa dihang medyo dako na sila, mahibalaan nila kung gusto sila sa mga tao o dili. Dili nila buhaton ang dili gusto sa mga tao. Sila kay mag-obserbar ug mag-amping. Makakat-on sila unsaon paglikay sa mga butang nga ilang gikaulaw, pareho usab sa pagkaon. Sama nga ang usa ka itoy mupunit sa bisan unsa, mausab ang bata. Pero karon nga medyo dako na sila, kabalo na sila unsay angay ug dili angay kanon, di ba? Nahibal-an nila kung unsa ang makalipay sa ilang inahan ug amahan. Ingon niini ang pagkaporma sa personalidad sa usa ka tawo sa samang paagi, mausab kini sa atong pagtuo. Tungod kay kita mga bata pa, kita unod nun pa. Kini giingon sa unang Korinto chapter 3, kay mga lawas nun pa kamo. Bata diha kang Kristo. Ang bata kay anaa sa unod. Nagkinabuhi sila sumala sa ilang unod, bisan kung luwas sila, wala sila nagkinabuhi sumala sa espiritu. Palihog hinumdumi kini. Kinahanglan mo tubo ka sa pagtuo. Sa ingon ni ana, ang daan nga personalidad kay maguba, ug ang kinaiya sa Ginoo kay mas maporma kanato pinaagi sa pulong sa Dios ug sa Espiritu Santo. Maong sa Galatia chapter 4 verse 19, miingon si Apostol Pablo sa mga taga-Galacia, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang iglesia sa Galacia naluwas pinaagi sa pagwali ni Apostol Pablo. Naluwas na sila, apan wala gihapon sila makasabot kung nagkinabuhi ba sila sumala sa balang espiritu o sumala sa balaod, ug sila nagkinabuhi sumala sa unod. Busa, mga anak ko, tungod kaninyo mibalik ang akong kasakit hangtod nga si Kristo matawo sa sulod ninyo. Ang Dios nagantos sa pagpanganak aron sa pagluwas kanila. Ang usa ka inahan nagantos sa daghang mga sakit sa iyang pagpanganak, unya iyang atimanon ang bata sa tibuok niyang kinabuhi. Sa dihang ang inahan manganak ug magpadako kanila, siya mabalaka sa tibuok niyang kinabuhi. Nagantos siya sa pagpadako kanila sa bata pa sila. Og nabalaka usab siya kung sila ba nagkinabuhi og maayo o dili, pagkahuman nila makasal. Pinaagi sa gugma ug tabang sa mga ginikanan, hinahinay nga maporma ang kinaiya sa usa ka tawo. Ang usa ka bantugan nga anak kay gikan sa usa ka bantugan nga ginikanan, human kita naluwas, kita kay kinahanglan nga mas mabag-o aron ang dagway ug kinaiya ni Kristo maporma dinhi kanato. Sa Mateo chapter 5 verse 48, si Jesus miingon, busa mamahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Ang Dios hingpit, siya kay balaan. Mahingpit kamo, ingon nga hingpit ang inyong amahan nga langitnon. Sa unsang paagi kita mahimong hingpit sama sa Dios? Kung maayo ang amahan, dili siya moingon sa iyang anak, anak okay lang kung mahimo kang murag katunga lang nako. Gusto ko nga mahisama sa akong amahan. Bisan kung dili mahimong sama gayud ka, aron nga pinaagi niini mag-umalambit kamo sa kinaiya nga Dios nun sa nalikayan ninyo ang pagkadunuton nga ania sa kalibutan tungod sa kalibgon. Ang kinaiya sa Dios kinahanglan nga ipahayag kanato labi pa. Bisan 2 ka tuig, 3 ka tuig, ug 10 ka tuig sukad kita naluwas. Kung moingon kita nga bag-o pa naluwas ug nasuko kita, maura gihapon kita. Kita mga hakog pa na nagdumot ug nasina, kanusa kita motubo. Kinahanglan nga mabag-o kita hinahinay. Nga mag-umol pagbag-o sa lawas sa atong pagpaubos,
nga ipahiuyon sa lawas sa iyang himaya. Giingon nila nga ang ulod kay mahimong usa ka sikada sulod sa 7 ka tuig. Sulod sa 7 ka tuig, ang sikada kay anaa sa proseso sa hinay-hinay nga pagbago. Pagkahuman sa 7 ka tuig, gub-on nila ang ilang panit ug mahimong sikada. Mulupad sila og mag-awit sa ibabaw sa willow tree. Ingon ni ana, kinahanglan usab nga magbag-o usab kita. Palihog, kung sa imong huna-huna wala ka mo magbag-o, pagampo. Basaha ang Biblia labaw pa. Sulayi og sunda kini, ug sulaya nga magbag-o. Kinahanglan ka nga magampo labaw pa. Ginoo, tabangi ako. Sama niini, bag-uha ako. Pinaagi sa imong balang espiritu. Aduna usab usa ka himno nga giuluhan, mahimong sama sa imong dagway. Kung ang imong pagtuo hingpit nga nagtubo, mahimo kang mabuhi nga dili makasala. Angay ka bang makasala? Mahimo ka nga mabuhi nga dili makasala. Kung ang imong pagtuo mitubo, ikaw kay anaay gahom sa pagdaog sa sala. Tabangan ka sa Dios pinagi sa pulong ug sa balaang espiritu. Kinahanglan nimo nga motubo. Kinahanglan mahibal-an nimo nga kung dili ka mo magtubo, mahimo ka nga makasala tungod sa imong karaan nga pagkatawo nga wala pa nabag-o. Mao nga ingon sa akong giingon, adunay sala nga dili tinuyuan ug naay tinuyuan usab. Ang mga sala nga dili tinuyuan nga buhaton kay mao ang gaan lamang nga mga sala. Sakto ba? O sayop akong giingon. Nasuko ako, wala hinungdan. Dili ako angay masuko kanimo, apan nasuko ako. Unya, adunay mga higayon nga kita mahimong hakog. Makapangisog pud ta tungod sa atong pagkatawo nga wala pa nabag-o. Ang tinuyuan nga sala kay huna-hunaon usa. Anaa sa huna-huna pa og dayon planuha og maayo. Sila mamakak sa tinuyuan. Sila naglimbong sa uban sa tinuyuan, nangawat og nanapaw. Ang mga sala nga tinuyuan, mao nga ang mga sala nga dili tinuyuan, ingon sa gisulat sa unang Juan chapter 1 verse 9, kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita niya gikan sa tanang kadaotan. Kinahanglan natong isugid kini sa Dios. Dili nato itago ang atong mga sala. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid ug nagabiya kanila makadawat og kaluoy. Sa pagkatinuod, nakabuhat ako og sayop o Dios, palihog pasaylo ako. Dili na ako usbon kini. Ingon ini dapat. Pagkahuman, okay, nakasabot ko, ayaw uspa. Kung igasugid nato ang atong mga sala, matinumanon ug matarong siya aron pasayloon kita niya sa atong mga sala ug pagahinluan kita gikan sa tanang kadaotan. Ug dili lamang kita pasayloon, apan tabangan kita nga dili na makasala pag-usab. Pagalimpyuhan kita pinaagi sa kamatuoran. Mao nga kung talikdan nato kini, mutubo ang atong pagtuo ug maporma ang atong kinaiya. Mao nga wala kitay angay kabalak-an kung atong tan-awon sa unang Juan chapter 2 verse 1, apan kung may uban nga makasala, may manlalaban kita uban sa Amahan, si Hesukristo nga matarong. Kung ang usa ka luwas nga tawo makasala, adunay usa ka manlalaban sa atubangan sa Dios nga nagalaban sa mga makasasala. Dili tungod sa walay sala, apan adunay rason ngano nga wala kita mahimong gawas sa pagpakasala. Busa, adunay mga abogado nga nagdepensa kanato aron kita mapasaylo. Mao nga kung anaa kita sa pagsulay, mubayad kita og dako aron magsuhol usa ka abogado. Si Jesus mao ang nagapanalipod kanato atubang sa Dios. Mao nga siya atong katabang, siya nga nagapanalipod sa grasya. Mao nga amahan, adunay anak sa Dios didto
Oh, gipalit siya sa akong dugo ug naluwas. Gibuhat niya kana tungod kay siya huyang. Busa palihog pa sa luwas siya. Si Jesus ang nagampo alang kanato. Sa Hebreo chapter 7 verse 25, sa Hebreo 7:25 naingon, busa usab siya arang makaluwas sa hingpit gayud kanila nga nagduol sa Dios pinaagi kaniya sanglit siya buhi sa gihapon aron sa pagpangamuyo alang kanila. Ang Ginoo buhi sa kahangturan ug kanunay nga nagaampo kanato. Kita kay kinahanglan nga mahimong mapasalamaton. Apan karon ang problema kay ang sala nga tinuyuan. Ang tinuyuan nga sala kay usa ka mabugat nga sala, dakong sala. Sa tinuod, kung ang usa ka luwas nga tawo nakabuhat og tinuyuan nga sala, dili siya paghahukman sama sa usa ka dili magtotoo. Dili siya moadto sa impyerno o mamatay. Tungod kay gipasaylo sa Ginoo ang tanan natong mga sala sa kahangturan. Apan adunay problema. Kung nakasala ka, tinuyo man o dili, kini kay sala gihapon. Kung nakasala ka, dili ka maka-fellowship sa Dios. Kinahanglan ba ang fellowship? Kung ang bata nagtawag, Papa, unsa man anak? Sama ni ana, ang bana ug asawa kinahanglan adunay maayong panag-uban. Apan, kung ang usa ka bana o babaye adunay nabuhat nga sayop, dili sila makahimo sa panag-uban. Wala sila bisan unsa nga masulti. Kung kinibugat, dili sila magstoryahanay sa tibok adlaw, sa pipila ka adlaw. Dili sila manag-uban. Kinahanglan nga dili kini mahitabo, kinahanglan nila nga masulbad dayon kini. Mao nga kung nakasala ka, dili ka maka-fellowship sa Dios. Nakabalo ba kanini? Kini kay usa ka dako nga sala kung wala mo'y fellowship. Mao nga bisan kung nakasala ka dili sa dili tinuyuan, ingon sa akong giingon, bisan sa usa ka gamay nga sala nga dili tinuyuan, kinahanglan ka maghinulsol og magampo. Dios, nakabuhat ako og sayo, parehas sa imong kasing-kasing ug baba. Mao nga kung imong ipahayag og motalikod, niini pasayloon kaniya, ingon nga dili nakasadaan. Kana nagpasabot nga ang imong panag-uban mahiuli, di ba? Apan, kung nakasala ka sa tinuyuan, dili gayud kini husto. Kinahanglan nimo isulti. Apan ang pagsulti niini dili paiko. Busa unsa ang kinahanglan natong buhaton? Adunay disiplina. Nahibalo mo nini. Karon kini kay usa ka importante nga butang. Sa Awit chapter 51, si Haring David sa Israel kay nakahimo og dakong sala. Nakig-away siya batok sa kasundaluhan sa laing nasod ug ang iyang matinud-anon nga mga sulugoon kay nakigubat. Kini nga mga sulugoon miingon kang David, kung ang hari mamatay sa pagkigubat, kini kay usa ka dako nga problema. Moadto kita sa pakigubat apan ang hari nahibilin sa palasyo. Mao nga pagkahuman makapahuway sa madugay, ang hari naglibot siya sa palasyo ug nakakita sa usa ka babaye nga naligo. Ngano nga nakit-an niya ang babaye nga naligo ug ngano nga ang babaye naligo didto? Wala ko kay balo. Nakit-an kini ni David. Matahom kaayo siya. Matahom ug maanyag kaayo siya. Kinsa siya? Asawa ni Urias. Si Urias kay ana sa gubat. Siya matinud-anon kaayo. Sultihi siya nga muduol ka nako ug moingon og tsa og bisan unsa. Si David kay nakighilawas sa asawa ni Urias nga si Bathsheba. Nakahibalo ba mo sa karaan nga panahon ginakuha lang sa mga hari ang mga babaye nga ilang gustuhan ug buhaton kini. Karon kini kay pagpanapaw. Kini kay usa ka paglapas sa ikapitong sugo sa napulo ka sugo, dili ba? Naghunaw na si David nga maayong tanan. Apan si Bathsheba may adtog mingon, "Hari, nagmabdos ako tungod kanimo." Kini ang dakong problema. Unsa ang akong buhaton? Kini kay usa ka seryoso nga butang. Mao nga iyang gihatag gan si Urias og usa ka special leave sa pakigubat. Dali og pahulay sa imong balay.
Apan wala siya mopauli. Natulog siya sa pultahan sa balay sa hari uban sa mga sulugoon o sa mga sundalo. Ang hari mingon, nganong dili ka manaog? Kanaog. Ang arka ug ang Israel ug ang Juda nagpuyo sa balong-balong ug ang akong Ginoo nga si Joab ug ang mga sulugoon sa akong Ginoo na nagpahaluna sa lawan nga kapatagan moadto ba di ako sa akong balay aron sa pagkaon ug sa pag-inom ug paghigda pinagi sa akong asawa, ingon nga ikaw buhi ug ingon nga ang imong kalagbuhi dili ko buhaton kini butana. Wala siya nanaog. Bisan sa ikaduhang adlaw wala siya nanaog. Gipainom niya si Orias og daghang bino, apan wala nanaog si Orias. Si Orias mao usa ka matinud-anon nga sundalo. Busa si David misulay pagtabon sa iyang sala, apan kini wala mo lampos. Busa misulay siya sa pagpakasala pag-usab gamit ang iyang salabutan. Nisulat siya og gipadala kini kang General Joab. Og iyang gisulatan diha sa sulat nga nagaingon, ibutang mo si Urias sa kinaatubangan sa labing mainit nga gubat. Og sumibog kamo gikan kaniya aron siya masamaran og mamatay. Gisugo niya ang general nga patyon si Urias. Mao nga ang general mituman og si Urias namatay sa katapusan. Aron sa pagtabon sa iyang pagpanapaw, si David kay nakapatay. Kini ang ikaunom nga sugo. Nabuhat niya ang duha ka labing dako nga sala sa 10 ka sugo. Busa, si David naghuna-huna nga iyang gitabunan ang iyang sala. Apan si Propeta Nathan miadto og miingon, Hari, posible ba? Posible ba? Unsa man kini? Dihay usa ka kabus nga tawo ug siya adunay usa lamang ka karnero. Ang mga karnero mikaon ug nakigdulog kanila sama sa usa ka bata. Ug ang tibuok pamilya nahigugma pag-ayon niini nga karnero. Samtang adunay usa ka dato nga silingan ug siya adunay usa ka bisita. Ang dato niini wala nag-andam sa iyang karnero para sa bisita. Mao nga gikuha niya ang usa lamang ka karnero nga ug gihatag kini sa bisita. Giunsa kini pang pagpahitabo? Naabay ingon ani nga tawo? Kinahanglan patyon dayon siya. Siya usa ka makasasala nga tako sa kamatayon. Busa ang propeta nga si Nathan miingon, ikaw mao ang tawo. Ikaw ang maong tawo. Unsa pa ang wala gihatag sa Dios kanimo aron patyon si Urias ug kuhaon ang iyang asawa? Ikaw ang mao ang tawo. Ang tinuod nga mga propeta bantugan. Niadtong panahon si David mao'y dakong tawo nga may gahom. Kung si David moingon, ikaw adunay kaisog sa pagsulti sa akong mga sala. Patyak ning tawhana karon dayon. Mahimo unta nila siyang patyon dayon. Apan si David bisag nakasala siya, nahadlok siya sa Dios. Mao nga siya naghinulsol kaayo sa iyang sala. Ang sa awit chapter 51 mao ang pag-ampo ni David human siya nakasala og gibadlong ni propeta Nathan. Nganong nakasala man ko? Ania karon ako natawo sa kasalanan ug sa sala gipanamkong ako sa akong inahan. Giunsa nga ako nakasala? O makasasala ako sukat sa pagkatawo. Dili na ako mabuntog kini nga sala. Ginoo, pasayloa ako sa akong mga sala. Buhatan mo ako og usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Iuli kanako ang kalipay sa akong kaluwasan
ug sapnaya ako uban sa masingkamuton nga espiritu. Ang kaluwasan kay dili mawala, apan ang kalipay mawala. Si David nagrepresentar sa usa ka Kristiyano, apan kung kita makasala, mawala ang atong kalipay. Iuli ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan, ug ayaw pagkuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Ang bot ipasabot niini, ayaw pagakuha ang imong Espiritu Santo gikan kanako. Ang Espiritu Santo ana kanato. Apan kung mahuman na ang iyang bulhaton, ang Dios kay dili mo tabang. Iuli ka nako ang kalipay sa imong kaluwasan. Kung adunay andam nga kasing-kasing og kalipay sa kaluwasan, ang balang espiritu kay mobuhat ug muhatag og tinguha sa pagsunod. Ug siya usab maghatag og kusog sa pagdaog sa sala. Mga igsuon, kung kamo kay naay kalipay sa kaluwasan ug ang balang espiritu anaa kaninyo, sa diha nga kamo magwali sa pulong sa Dios, ang mga makasasala kay mga kabi. Nagasangyaw kamo sa mga tawo bisan pa niana, ang Ginoo kinahanglan nga mogamit sa mga tawo para sa pagsangyaw, dili lamang sa tawo nga nagasangyaw. Apan kung ang nag-invite adunay sala, siya kay dili gamiton sa Dios. Adunay problema sa pag-ebanjelay sa mga tawo. Ingon niini ang pagbuhat sa Dios. Moingon ang Dios, "Hoy, nakasala ka." O wala ba ka naulaw sa pag-ebanjelay sa uban? Mahimo ra nimo kana sa sinugdan. Mao na ang problema. Busa, buhaton mo ako usa ka ulay nga kasing-kasing o Dios. Ug bag-uha ang usa ka espiritu nga matul-id sa sulod nako. Ayaw ako isalikway gikan sa imong atubangan. Si David kasing-kasing nga naghinulsol, mao nga gipasaylo siya sa Dios. Bisan ang tinuyo nga mga sala, mapasaylo kung adunay usa ka kasing-kasing nga mahinulsolon. Itugyan kini og balik. Kung ang Dios kay dili mo pasaylo, moadto ba kita sa impyerno? Siya kay mapasaylo kanato. Mapasaylo siya kanato. Apan kini dili matapos dinhi lamang. Naay disiplina atong ablihan ang Hebreyohanon chapter 12 atong basahon. Hebreo chapter 12 Hebreo chapter 12 gikan sa bersikulo 6 hangtod sa bersikulo 10. Hebreo chapter 12 verse 6 hangtod sa 10. Kay alang sa pagpamataro nga kamo gipaantos, ang Dios nagapamatuto kaninyo sama sa pagmatuto sa mga anak. Kay kinsa ba ang anak nga wala kastiguha sa amahan? Apan kung kamo walay kastigo nga niini, ang tanan mahimong mga umalambi tungod ni anak kamo nga mga anak sa gawas ug dili mga anak nga matuod. Labot pa, may mga amahan kita sa unod sa pagkastigo kanato ug sila atong gitahod. Dili ba magapasakop kita sa labi pagayod sa amahan sa mga espiritu ug mga buhi kita? Kay sila sa pagkamatuod nagakastigo kanato sa hamubo nga mga adlaw sumala sa ginunahuna nilang maayo, apan siya alang sa atong kapuslanan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Dinhi sa diha nga ang usa ka naluwas nga anak sa Dios kay makasala, kini nahisulat nga ang Dios modisiplina siyang hinigugma tungod kay siya iyang anak. Wala siya makaila sa mga anak sa uban. Maayo man o daotan, dili niya sila disiplinahon. Siya nagdisiplina kanato tungod kay kita iyang mga anak ug siya nahigugma kanato. Sa kawikaan, kung ang usa ka anak makabuhat og daotan, kadtong nagahawid sa iyang bunal nagadumot sa iyang anak, apan kadtong naghagugma kaniya nagakastigo kaniya sa matag panahon. Sa bata pa ko, aduna ako'y 5 kaigsuong babayi, tungod kay adunay 5 nga anak nga babayi ang akong ginikanan, ug ako lamang ang usa ka anak nga lalaki. Ilaha gayud ko nga giatiman pag-ayo. Busa,
ang ako mga igsoong babayi kay naglisod sa pag-atiman kanako. Wala ko na kahinomdom nga gidisiplina ko sa akong amahan apan tungod kay gigugma ko pagay sa akong inahan, gidisiplina ko niya usahay. Iyang gibutang ang latigo sa taas nga dapit sama nini. Kung ibutang niya kini sa ubos nga dapit, ako kini nga balion. Maong gibutang niya sa taas nga dapit nga dili na ako maabot. Kung na ako'y nabuhat nga dili maayo, mutan-aw siya sa latigo kausa sa akong atubangan. Bot ipasabot nga mag-amping ko. Pero adtong panahon na di ko niya bunalan dayon. Sa tinuod aduna siya maayo nga memorya. Mao nga tigumon niya ang tanan akong mga kasaypanan ug sa diha nga siya adunay usa ka latigo sa iyang kamot, ipakita nako ang imong tiil. Ug dayon gibuhat nimo kini, di ba? Ug sunod-sunod na kini dayon. Dili ko makaikyas, gidisiplina ko niya kay gihigugma ko niya. Kay alang sa pagkamataraw nga kamo ginaantos, ang Dios nagamatuto kaninyo sama sa pagmatuto sa anak. Siya nagadisiplina kana tungod kay kita iyang mga anak. Wala gidisiplina sa Dios ang mga tawo nga dili luwas hangtod nga sila kay maadto sa impyerno. Kinahanglan nila nga itambog sila sa Dios sa impyerno. Syempre, giyahan sila sa Dios hangtod nga sila kay maluwas. Kay kinsa ba ang anak nga wala kastiguha sa amahan? Kung walay disiplina, ikaw kay anak sa gawas ug dili niya tinuod nga anak. Mingon ang usa ka sister sa una, bisan pa og nagbuhat ko og sayop, wala ako disiplina sa Dios. Siguro ako ang kinamanghoran. Tinuod ba kini? Sa mga anak sa Dios walay manghod. Sa pamilya sa mga tawo ang kamanghoran kay pwede nga pasagdan bisan pa og badlongon tungod kay maluoy ang mga ginikanan. Apan sa Dios walay manghod sa manini. Ang kahulugan sa pulo nga anak sa gawas kay dili tinuod nga anak. Kung walay disiplina, kini kay mas makahadlok kaysa makadawat og disiplina. Kung wala gayud ka na disiplina, dili ba dapat makapangutana ka sa imong kaugalingon? Hulat sa anak ba gud ko sa Dios? Dabot pa, may mga amahan kita sa unod sa pagkastigo kanato ug sila atong gitahod. Sa diha nga ang amahan magakastigo sa iyang anak, mulayas ba ang anak? Dili. Dawaton sa anak ang disiplina, dawaton ang iyang kasaypanan ug moingon, "Papa, nasayop ko. Dili na nako buhaton pag-usab." Ug pinaagi sa pagbuhat niini makaton ang anak mamorespeto sa iyang amahan. Ang tanan nga naluwas kay pwede nga motawag sa Dios nga amahan. Mao nga kita kay nagampo. Kita kay gidisiplina sa atong amahan sa unod sumala sa ilang kabubuton, di ba? Apan siya alang-alang sa atong kapuslanan aron makaambit kita sa iyang pagkabalaan. Ang Dios nga langit ng amahan sa atong mga espiritu kay nagadisiplina kanato aron nga makalikay kita gikan sa sala, mahimong balaan ug makaambit sa iyang himaya. Dili angay nato kalimtan nga ang Dios nagadisiplina sa iyang mga anak. Ang iyang pagdisiplina kay moabot sa lain-lain nga paagi, depende sa sala ug sa kahimtang. Usahay pwede nga kuhaon sa Dios ang kusog ug hatagan kita og sakit. Syempre dili tanan sakit kay tungod sa sala. Apan adunay higayon nga kini kay disiplina. Usahay magkasakita. Si David kay nakasala ug ingon nga resulta gikuha sa Dios ang kinabuhi sa iyang anak. Usahay ang mga anak kay nagantos tungod sa sala sa ginikanan. Syempre kini kay espesyal nga kaso. Apan mapakita pod niini nga pwede nga mahimong pamaagi sa disiplina ang magkasakit. Mao nga sa Santiago chapter 5 giingon, "Nagmasakiton ba ang uban kaninyo? Tawgon niya ang mga asyano sa iglesia ug man nagampo sila alang kaniya nga hidhiran siya og lana tungod sa ngalan sa Ginoo. Kung adunay sakit ang uban, pwede sila nga magaampo aron maayo. Ug ingon usab, busa nagsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa iyang mga sala
ug magampo ang usag alang sa usa aron mga ayo kamo. Ang pangamuyo sa usa ka tawo nga matarong kay gamhanan. Kung adunay sakit o lain pa nga problema, dapat nga magpalandong kita sa atong kaugalingon ug mangutana, nabakoy nahimo nga sayo? Bisan pa og walay klaro nga disiplina, dapat kanunay natong susihon ang atong kaugalingon. Kay kung dili, wala ta makahibalo kung kanus amo abot ang disiplina. Naay mga amahan nga dili dayon nga mobunan sa ilang mga anak. Maghulat sila ug maglantaw. Ingon ani usab ang akong inahan. Dili siya mobunal dayon kanako, apan makahinumdum siya sa tanan kay iyaha ko nga bunalan. Kung kita kay maghinulsol paspas atubangan sa Dios, pwede nga mas mahimong gaan ang disiplina. Mao nga kinahanglan kanunay nato nga susihon atong kaugalingon kung matinud-anon nga malandungan ang atong binuhatan og paspas nga maghinulsol sa diha nga maangguhan nato ang atong mga sayop. Ang disiplina sa Dios kay pwede nga mahimong mas gaan o kuhaon ang tanan. Mao nga sa Santiago chapter 5 verse 16 giingon, busa magsinugiray ang usa ug usa kaninyo sa inyong mga sala ug magampo ang usag alang sa usa aron mangayo kamo. Kung ang balatian kay tungod sa sala, kinahanglan nga siya nga maghinulsol ug magampo nga maayo. Usahay ang disiplina kay sa sulod nga pag-antos sakit sa kasing-kasing ug kalag. Kabalo ba mo nga kini kay usa ka klase nga mabugat nga disiplina sa Dios? Usahay ang disiplina kay kalisod pinansyal. Kung ang adunay paglimbong ug mangawat, kinahanglan sila mag-andam nga mawad-an labaw pa. Mao nga kuhaon sa Dios ang bahandi, dili lamang pinaagi sa pagpangilad. Apil pod ang sayop nga mga paggamit sa bahandi nga gihatag sa Dios. Kung adunay hakog nga nagatigom sa salapi imbis nga tarong og gamit, usahay kay kuhaon sa Dios ang tanan. Gingon sa Biblia, si Jehovah muhimo sa tawo nga kabus ug magapadato. Nagatan-aw siya kung unsaon nato kini paggamit. Kung maalamon nato kining gamiton nga uyon sa iyang kabubuton, siya kay maghatag kanato sa lawaw pa. Tinuod kini, kung adunay magagamit sa ilang bahandi sa matarong para sa buhat sa Dios, mahimuot ang Dios nga panalanginan sila og labaw pa. Apan kung hatagan sa Dios ang tawo sa bahandi ug magdumili nga gamiton kini para sa Ginoo ug hakog ug dalo nga kuptan kini, kay kaya niya nga kuhaon ang tanan. Dapat mahibaluan sa mga Kristiyano nga ang bahandi kay gikan sa Dios ug ang sayop nga paggamit niini kay sala. Nahibalo pamuni gingon sa Jacobo 4:17, busa ang nahibalo sa pagbuhat sa maayo o kana wala niya pagabuhat kaniya kana sala. Ang pagbuhat sa maayo mao ang pagpaambit sa ebanghelyo. Unsa ka importante kini kung gigamit nato ang atong mga bahanti para luwason ang mga nangamatay nga kalag. Ang mga nakasabot niini kay dili hakog nga magagastos kundi tigumon kini og gamiton para sa pagpaambit sa ebanghelyo. Unsaon nga dili panalanginan sa Dios ang ingon ani nga tawo? Mao nga giingon sa Kawikaan 11, adunay nagasabulak og nagadugang pagayod, og adunay nagatipig labi pa kay sa gikinahanglan apan kini nagadugang hinuon sa kawadon. Ang pagkakuripot kay sala para sa mga Kristiyano. Apan kung kinsa ang may pagabuhian sa kalibutan ug makita niyang igsuon nga anaa sa kinahanglan ug pagalukban niya ang iyang kasing-kasing, unsaon pagpabilin sa gugma sa Dios diha kaniya? Kung aduna kitay tinguha nga motabang apan adunay nagapugong kanato, mao kini ang unod. Kinahanglan nga walaon nato kini nga kinaiya. Maghatag kamo ug kamo paghatagan. Taksanan nga maayo, nadasok og tantan og naugdo, hangtod nga muawas ihatag nila sa inyong sabakan. Giingon, maghatag, ug ang Dios mao ang magabali. Kanusa? Unsa ang gidaghanon? Taksanan nga maayo, nadasok og natantan og naugdo.
Kung gamiton nato ang matarong ang atong bahandi para sa Dios, siya kay maghahatag og labaw pa. Kung kita kay maghahatag para sa ebanghelyo o para sa mga brothers ug sisters, ang Dios kay mahimuot niini ug magaingon, kining tawhana kay nakabalo kung unsaon paggamit ang salapi. Apan kung adunay dili kabalo kung unsaon paggamit ug maayo, siguro ang Dios kay moingon dili kini maayo ug kuhaon kini. Adunay mga nakaangkon og daghang salapi sa iyang negosyo. Imbis nga maalamon nga gamiton kini, hakog niya kini nga gikuptan ug nagtinguha og mas labaw pa. Bisan og ang iglesia kay nangakinahanglan, baliwala ra kini kaniya. Mao nga gikuha sa Dios ang iyang bahandi. Nawala kaniya ang tanan. Bisan ang iyang balay. Dapat ninyong masabtan nga ang disiplina sa Dios kay tinuod. Kung ang uban kay mao ang hinungdan sa kalisod sa uban, angay siya mahimo nga andam nga magantos og labaw pa nga kawaladon. Kung adunay gihatag sa Dios og bahandi apan wala kini gigamit nga adunay kaalam, kuhaon kini sa Dios. Adunay disiplina usab pinaagi sa pagkawala sa mga material nga butang. Ang mga Kristiyano kay kinahanglan nga mahadlok sa disiplina sa Dios. Nakasabot ba kamo nini? Ang Dios naniid pag-ayo ug kaya niya nga makahimo og disiplina sa pinansyal kung gikinahanglan. Sa Kawikaan 16 verse 22, ang salabutan mo'y usa ka atabay nga tuburan sa kinabuhi nitong tawo. Nagabaton nini apan ang pagsaway sa mga buang mao ang ilang binuang. Kini nga pulong ka espesyal kaayo apan ang pagsaway sa mga buang mao ning binuang. Unsay ibot ipasabot, binuang kini kay nagpasabot sa tawo nga nagabasa sa Biblia apan wala kasabot. Ang Dios kay nagahatag sa salabutan apan kung walay pagtugot, ang tawo kay mahimo nga buta espirituhanon nga kamatuoran. Kini usab kay usa ka klase sa disiplina. Nakabalo ba mo nini? Sama sa walay kaalam nga panghunahuna og dili makasabot. Ug ang pinakagrabe kay kung magapadayon sa pagkasala og dili maginulsol, pwede nga kuhaon sa Dios ang ilaha nga kinabuhi. Tanawan ninyo si Haring Saul. Sa sinugdan siya kay mapainobsanon. Sa diha nga gihimo siya nga hari sa Israel, apan sa kadugayan siya kay nahimo nga mapaitas-on og misupak sa pulong sa Dios ug misulay sa pagpatay kang David nga pinili sa Dios nga nahimong sunod sa nahari. Unsay nahitabo, si Saul mao ang una nga namatay. Gigamit sa Dios ang mga Pilistihanon sa iyang kamatayon. Ang pagkamapahitas-on kay sala. Nahibalo ba mo nini? Ang pagkamapahitas-on atubangan sa Dios kay ang pagkakuripot kay pareha nga sala. Sa Roma chapter 14 verse 23, ug ang tanan nga dili gikan sa pagtuo sala. Sa Kawikaan 21 verse 4, ang usa ka tinan-awan nga mapahitas-on ug ang usa ka palabi-labihong kasing-kasing bisan ang lamparahan sa daotan sa laman. Ang pagbuhat sumala sa kaugalingon nga pamaagi imbis nga sa pamaagi sa Dios kay sala. Ug ang tanan nga dili gikan sa pagtuo sala. Dahan kaayo nga mga sala, mao nga ang mga tawo nga naluwas kinahanglan magkaadunay sensitibo nga kasing-kasing. Kinahanglan nato nga mahibaluan bisan ang pinakagamay nga sala sa atong kinabuhi. Sa dili pa kinisulbaron sa Dios kay dapat una nato kini nga tarungon. Dili dapat taguan sa mga Kristiyano ang sala. Dapat ba nga tratuhon nato ang sala sama sa usa ka tinago nga bahandi ug sekreto nga taguanan kini? Dili. Kinahanglan nga bulungon nato kini og walaon. Ug pwede nga moingon ang Dios, malamon kaayo. Disiplinahon naunta nako siya apan karon kay dili na kinahanglan. Pwede nga dili ipadayon sa Dios ang iyang disiplina. Karon atong tan-awon sa unang Korinto chapter 5 verse 4 hangtod sa 5. Unang Korinto chapter 5 verse 4 hangtod sa 5. Unang Korinto chapter 5 verse 4 hangtod sa 5. Hangtod sa 5. Sa ngalan sa atong Ginoong Hesus sa nagakatigom kamo,
ug ang akong espiritu uban ang gahom sa atong Ginoong Hesus sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasasala sa paglaglag sa unod aron ang espiritu pagaluwason sa adlaw sa Ginoong Hesus. Gihulagway ni ini nga usahay bisan ang mga magtotoo kay pwede nga mag-antos pag-ayo aron nga ang ilang unod kay malaglag apan ang ilang espiritu kay maluwas. Kini kay seryoso nga pasidaan. Sa mga balaan sa Iglesia sa Corinto adunay nakasala ug wala naginulsol. Kinsa kining maong makasala sa Corinto? Adunay usa ka tawo nga nakapanapaw apan wala maginulsol ug nagtago sa iyang sala. Sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasala. Ang iyang unod kay itugyan kang Satanas ug bisan kinsa nga makahimo og labi pang dako nga sala ug dili maginulsol, ang Dios magakuha sa iyang kinabuhi. Sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasala. Namatay sila tungod sa disiplina. Oo. Dili tanan kamatayon sa Kristiyano kay tungod sa disiplina. Kinahanglan magamping kita niini nga panghuna-huna. Ug aduna usab gidisiplina nga halos ikamatay na nila. Apan wala sila makahibalo nga gidisiplina na day sila. Kini usab ka problema. Sa pagtugyan kang Satanas sa maong makasala sa paglaglag sa unod. Ang iyang unod kay malaglag. Aron ang espiritu pagaluwason sa adlaw sa Ginoong Hesus. Ang kalag sa usa ka naluwas nga tawo kay dili malaglag. Kun dili ang iyang unod tungod sa disiplina, kinahanglan usab nga mahibaluan nato nga adunay disiplina alang sa mga Kristiyano, apan aduna usab kalaglagan. Mao nga makauna-una ta o dili na ako moadto sa impierno. Mao nga pwede ra ko nga magpakasala. Kung adunay sama nini nga tawo, mamiligro siya sa pag-atubang niya sa Ginoo. Makadawat siya sa dakong pagbadlong. Walay bisan unsa nga maayo ang moabot gikan sa pagbuhat og sala. Ang sala kay makaguba sa kinabuhi sa tawo. Gub-on niini ang kinabuhi sa pagtuo. Salmo 19 atong basahon sa Awit chapter 19. Awit chapter atong dunganon sa pagbasa ang Salmo Awit chapter 19 verse 12 hangtod sa 13. Sa mga sayop niya kinsa ba ang makasabot? Kuhaan mo ako sa mga sala nga natago. Ingon man usab pugngan mo ang imong ulipon gikan sa mga sala sa pagpalabi-labi nga dili magahom sila sa ibabaw kanako nan magamatarong ako ug pagakuhan ako sa dakong kalapasan. Kinsa ba ang nakasabot sa mga sala nga natago? Unsa man ang mga sala nga natago? Nakasala siya nga wala mahibalo nga kini kay sala. Unsa nausab kitay sama niini nga panghuna-una, kuhaon mo ako sa mga sala nga natago. Ug ingon man usab pugngan mo ang imong ulipon gikan sa mga sala sa pagpalabi-labi. Unsa man ang sala sa pagpalabi-labi? Mga sala nga tinuyuan. Kini nga sala nagadala sa mas dakong disiplina. Sa diha nga ang usa ka tawo nakahimo og usa ka dako nga sala, ang sala magkaadunay gahom ibabaw kaniya. Ug tungod niini siya magpadayon sa pagdawat sa disiplina gikan sa Dios ug magbuhat og sala labaw pa. Nga dili magadahom sila sa ibabaw kanako. Ang sala kay dili angay nga magkaadunay gahom sa usa ka tawo, mas kahadlokan nato ang sala labaw pa kaysa kanser. Kung imong baliwalawon ang sala, kini ang makalaglag kanimo. Nga dili magagahom sila sa ibabaw kanako. Nan tarong ako ug pagakuhaan ako sa dakong kalapasan. Ang gagmay nga sala kay mahimong dako nga sala. Mao nga kinahanglan muli kay paspas gikan sa sala. Nan magamatarong ako ug pagakuhaan ako sa dakong kalapasan.
Mao nga kinahanglan biyaan ninyo dayon ang sala. Ang gamay nga sala kini kay makahimo og dako nga sala. Mao nga kinahanglan natong likayan ang sala. Mga paspas nga likayan nimo ang sala. Atong basahon pag-usab ang awit 139. Verse 23. Mga awit 139 verse 23 hangtod sa 24. Susiha ako o Dios og hibaloy ang akong kasing-kasing, sulayi ako og hibaloy ang akong mga huna-huna, ug tan-awa kung ako adunay bay dalan sa pagkadaotan ug manduoy ako sa dalan nga walay katapusan. Susiha ako. Ingon diri. Kinahanglan nato nga mahibaluan ang atong mga sala pinaagi sa pulong sa Dios ug magampo ngadto sa Dios aron mahibaluan nato ang atong mga sala. Susiha ako o Dios ug tan-awa kung kanako aduna bay dalan sa pagkadaotan. Ipahibalo sa Dios kanato ang atong mga sala sa dihang magampo ta. Usahay pinaagi sa pagampo, maamguhan nato ang mga butang nga wala nato isipa nga mga sala. Tungod kay pinaagi sa pagampo, malamdagan ang atong konsensya. Husto ba kini? Ang pagdumot sa uban, pagpangubugho kasina og dili maayo nga pagbati ug uban pa, daghan kaayong mga butang. Mahimo ka usab nga mapahitason nga wala nimo mahibaluan. Kinahanglan usab nimo kining maamguhan. Dili ka makabadayon sa walay katapusan nga dalan kung adunay sala. Atong tan-awon kadali sa Kawikaan chapter 28. Kawikaan chapter 28. Kawikaan chapter 28 verse 13. Kawikaan chapter 28 verse 13. Kadtong nagatabon sa iyang kalapasan, dili mo uswag. Apan bisan kinsa nga nagasugid og nagabiya kanila, makadawat og kaluoy. Kinahanglan nato nga isugid, talikdan ug biyaan ang atong mga sala. Ayaw kamo kalipay sa pagpakasala. Dili ninyo angay nga tabunan ang sala. Kung mao kini, ang sala nga mopatay kaninyo. Ang yawa nagatintal kanato sa pagpakasala labaw pa. Si David nakabuhat sa pagpanapaw ug pagpatay aron sa pagtabon sa iyang sala. Nakahibalo ba mo kung unsa kadako ang disiplina ni David? Wala biyae sa Dios si David, apan gidisiplina niya siya pagayo. Ikuha sa iyang anak si Absalom ang iyang gingharian ug ipamtamas-tamasan ni Absalom ang mga asawa ni David sa tubangan sa tanan nga ana diha sa balong-balong sa ibabaw sa palasyo. Ug gigukod ni Absalom si David ug hapit niya mapatay, naamguhan ni David kini disiplina sa Dios. Sa katapusan nibalik siya og nabawi ang iyang gingharian apan ilalom sa dakong disiplina. Mao nga dili nato kalimtan nga ang Dios kay nadisiplina. Tinuod, adunay disiplina ang Dios. Sama sa nahitabo kang David. Bisan pag nabawi niya ang trono, pero kini kay ana sa ilalom sa silot. Dili nato kalimtan, adunay disiplina sa Dios. Adunay disiplina ang Dios. Sa Mateo chapter 6 verse 12, atong balikan sa Mateo chapter 6 verse 12. Akong basahon sa Mateo chapter 6 verse 12. Verse 12.
Mateo chapter 6 verse 12. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Kini ka importante kaayo. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang. Pila sa atong mga sala ang ipasaylo sa Ginoo. Sa Salmo chapter 40, daghan pa sila kaysa mga buhok sa akong ulo. Ug ang akong kasing-kasing naluya kanako. Kung atong tipunon ang tanan natong mga sala, mas dako pa kini kaysa usa ka bukid. Apan pinaagi sa kamatayon sa Ginoo didto sa cross, pinaagi sa pagpaaga sa iyang dugo, ang atong mga sala kay napasaylo sa walay katapusan. Ug dili ko na pagahinumduman ang ilang mga sala ug ang ilang mga pagkamasapilon. Ug pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Gipasaylo sa Dios ang tanan natong mga sala. Mao nga angay lamang nga atong pasayloon ang sala sa uban bato kanako. Sayop ang pag-ampo alang sa kapasayloan sa imong mga sala kung dili nimo pasayloon ang sala sa uban. Kung dili ta magpasaylo, kini kay sala sa mga mata sa Dios. Gipasaylo ka sa Ginoo sa imong dakong mga sala, pero dili ka makapasaylo. Mao nga miingon si Pedro, Ginoo, makapila ko ba pasayloa ang akong igsuon nga makasala bato kanako? Hangtod ba sa makapito? Si Jesus miingon kaniya, wala ako magaingon kanimo nga hangtod sa makapito, kundili hangtod sa kapito. Sama niini ang walay katapusan nga kapasayloan. Pila man sa atong mga sala ang gipasaylo sa Ginoo, nakadawat ta sa walay katapusan nga kapasayloan. Ug kita ang mga tawo nga padayon nga makadawat sa kapasayloan. Apan mahimo ba ninyo nga pasayloon ang sala sa uban sa makausa o makaduha nga higayon ug moingon, dili na nako kini mabuhat pa, dili nako makapasaylo kanimo. Kung dili ka magpasaylo, sa ang imong buhaton para niadtong tawana? Gipasabot sa mga ang atong mga sala, gipasaylo pinagi sa pagdawat sa kapasayloan sa atubangan sa Dios. Kinahanglan usab nga pasayloon nato ang uban. Mao nga kinahanglan natong pasayloon ang mga sala sa uban. Kung dili kita makapangayo sa pasaylo sa Dios, di ba? Mao nga sa Mateo chapter 18, adunay usa nga nakautang na 10,000 ka talento ug giawhag siya sa nagpahulam nga kini bayaran niya. Ug siya miingon, Ginoo, angan-angan na ako ug ikaw pagabayaran ko sa tanan. Tungod kay siya maluluyon, gitubos ang iyang utang. Bisan pa, ang tawo nga nagpasaylo sa iyang 10,000 utang nga talento, nagpahulam og 100 nga sentimos, ang 1 ka denaryo, 1 ka adlaw nga suhulan sa 1 ka trabahante. Mao nga kung hunahon nato ang 1 ka adlaw sweldo sa 4,000 ka pesos, mao nga ang 400,000 ka pesos kining tanan. Apan dili siya makalukat, mao nga gipugos siya magbayad bisan kung siya miingon, angan-anganan ako ug pagabayaran ko ikaw. Ug iyang gipapriso kini. Ang ubang tawo nahibal-an kini ug miduol sa hari ug miingon, o hari, ang tawo nga imong gipasaylo, gipapriso ang utang sa 1 ka gatos nga denaryo. Ang hari miingon, , gipasaylo ko siya tungod sa iyang 10,000 talento.
Napulo ka libo ka talento ang labaw sa 4 ka milyon nga piso. Gipasaylo ko ang imong dako nga utang, apan ngano nga wala nimo siya pasayloa. Ikuha niya kini pagbalik og gipapriso. Ug ang Biblia nag-ingon, mausab ang pagabuhaton kaninyo sa akong amahan nga langitnon, kung sa inyong kasing-kasing nga tagsa-tagsa dili kamo magpasaylo sa inyong mga igsoon. Kung kita adunay usa ka kasing-kasing nga dili gusto nga magpasaylo sa uban, dili kita pasayloon sa Dios. Ang dili pagpasaylo sa uban kay sala. Nahibalo ba mo niini? Sa Lucas chapter 23 verse 34, amahan, pasayloa sila kay wala hibaloy kung unsang ilang gibuhat, og gingon sa Dios kinahanglan natong pasaylo ng atong kaaway. Apan ako nagaingon kaninyo, higugmaon ninyo ang inyong mga kaaway, panalangin na ninyo ang nagapanghimaraot kaninyo. Matthew chapter 5 verse 44. Unsaon man nato pagbuhat kini? Sa mga buhat chapter 7, namatay si Esteban, pinaagi sa pagbato kaniya kay siya nagwali sa pulong sa Dios. Nagupok ang iyang ulo, nabali ang iyang lawas ug niagas ang iyang dugo. Nya, unsa ang iyang gisulti sa dihang siya hapit na mamatay? O Dios, manimalos ka sa akong mga kaaway. Mao ba kini ang giingon niya? Unsa ang iyang giingon? Sa Gawa chapter 7 verse 16, dili mo sila pagsangatan niini nga sala. Ang pag-ampo ni Esteban sa diha nga siya hapit na nga mamatay kay sama sa pag-ampo ni Jesus sa dihang pud nga siya hapit na mamatay. Ngano man tungod kay si Esteban kauban sa Ginoo. Nagampo siya alang sa mga tawo nga nagpatay kaniya. Ginoo, dili mo sila pagsangatan niini nga sala. Atong tan-awon sa Efeso chapter 4 verse 32. Efeso chapter 4 verse 32. Efeso chapter 4 verse 32. Atong dunganon pagbasa ug magmaluluton sa usag-usa nga malo mo og kasing-kasing nga mapinasayloay kamo ang usa ug usa, ingon man usab nga gipasaylo kamo sa Dios nga diha kang Kristo. Gipasaylo kita sa Dios kang Kristo, gipasaylo kita ni hangtod sa hangtod. Ingon nga gipasaylo kita sa Dios, kinahanglan usab nga pasayloon kita sa usag-usa. Pasaylo ang ubang tawo sama sa kung giunsa kita pagpasaylo sa Ginoo. Oo, sa Colossus chapter 3 verse 13 nga maginantosay kamo sa usag-usa ug magpinasayloay kamo ang usa ug usa. Kung ang uban may sumbong batok uban, maingon nga si Kristo nagpasaylo kaninyo, mao usab ang buhaton ninyo. Dili gayud ako magpasaylo kung aduna kamo hunahuna sama niini, kini kay sayop. Dili siya pasayloon sa Dios. Nahibalo ba mo nini? Mga kaigsuonan, adunay sayop niining tawhana. Gipasaylo ba ninyo sila? Kung kita mo pasaylo, nagpasabot, gikalimtan pud nato kini. Kung moingon ka, gibuhat nimo ang usa ka butang nga dili maayo kanako sa mga niagi, kini kay dili pagpasaylo. Ang Ginoo mingon, og dili ko na pagahinumduman ang ilang mga sala ug ang ilang mga pagkamasupilon. Atong tan-awon sa Kawikaan chapter 19. Okay, atong ablihan sa atong mga Biblia. Sa Kawikaan chapter 19, atong ablihan sa atong mga Biblia. Sa Kawikaan chapter 19, Kawikaan chapter 19 sa verse 11. Kawikaan chapter 19 verse 11. Atong dunganon pagbasa.
Ang pagkabuutan sa usa ka tawo makapahimo kaniya nga mahinay sa pagkasuko ug mao'y iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Kung kinsa man ang nagpakita sa iyang mga emosyon sa matag higayon nga siya masuko, siya kay usa ka buang. Kinahanglan natong mahibaluan kabahin niini. Siya usa ka buang. Ang maalamon kay makapugong niini. Kabalo ba mo nini? Og ang pagkabuutan sa usa ka tawo makapahimo kaniya nga mahinay sa pagkasuko, bot pasabot wala niya ipakita ang iyang emosyon sa matag higayon nga makabati siya niini. Ug mao'y iyang himaya ang pagpasaylo sa kalapasan. Ang kapasayloan sa Ginoo mao ang himaya sa Dios. Kung pasaylo nato ang daotan nga mga butang nga gibuhat sa uban kanato, kini ang atong himaya. Ang dili mahibalo sa pagpasaylo kay daotan, hingpit nga ulo. Gamay ra kaayo ang iyang kasing-kasing nga siya moingon nga dili gyud na ako mapasaylo. Unya, kung ang Dios moingon kaniya, sige, dili ko ikaw pasayloon. Unsa man ang imong buhaton? Kita ang mga tawo nga kinahanglan nga magpadayon sa pagpasaylo. Mao nga, o pasayloon mo kami sa among mga utang sama sa among pagpasaylo sa mga nakautang kanamo. Kung mangayo kita sa Ginoo nga pasayloon ta sa atong mga sala, apan nagaingon ta, Ginoo, tungod kay gipasaylo ko ang uban, pasaylo ako tungod sa akong mga sala. Oo, mao nga sa Hesus mingon, apan kung dili ka mo magpasaylo sa mga tao sa ilang mga paglapas, dili usab ka mo makapasaylo sa inyong amahan sa inyong mga paglapas. O giingon dinhi, ug kung ang kasing-kasing dili gusto nga magpasaylo sa ubang mga tawo, kung sama niini ang atong kasing-kasing dili kita pasaylon sa Dios tungod kay kini usa ka sala. Ang garbo usa ka sala, bisan unsa ang atong buhaton nga walay pagtuo sa kasala, ang pagkahakog usa usab ka sala. Kung limpyo ang atong konsensya, ang tanan ipadayag. Busa kung kita magpuyo nga matarong sa atubangan sa Ginoo, ang Ginoo mopasaylo kanato ug motabang sa atong mga kasing-kasing ug kinabuhi nga mausab. Magampo kita. Malaluyo ang mahang Dios, kami sa una malayo sa Dios ug nagpuyo sa sala, apan ang Ginoo namatay alang kanamo ug gipasaylo ang among mga sala hangtod sa imong bililhong dugo. Daghang salamat. Naglaom kami nga mabuhi lamang alang sa kabubut-on ug himaya sa Dios sa among nahibilin nga panahon, ingon nga gitudlo sa Ginoo bahin sa pagampo. Nakasabot usab kami kabahin sa Dios nga nagadisiplina kung kami nakasala sa among kinabuhi. Sa diha nga kami nakasala, palihog tabangi kami sa paghinulsol ug pagsunod sa pulong sa Dios aron dili kami makasala ug dili kami magdumala sa sala. Ug palihog giyahi kami sa pagpuyo lamang alang sa kabubut-on ug himaya sa Dios. Hinaot nga dad-on mo kami nga madasig sa pulong sa Ginoo ug ang gahom sa Espiritu Santo sa among nahibilin nga mga kinabuhi aron kami mabuhi lamang alang sa himaya sa Dios. Kung adunay usa ka tinago nga sala sa among mga kasing-kasing o kinabuhi, palihog ipahibalo kanamo pinaagi sa pulong ug balaang espiritu. Ug palihog usba kami ingon nga balaan ug limpyo aron kami magkinabuhi ingon nga angay nga mga anak sa Dios. Giampo namo kini sa pangalan sa Ginoong Hesus. Amen.